MR University 2.0. 2.0. Heto na ang tanong. Ang pangutana, unsay pinakapaspas nga mulihok nga halas sa tibuok kalibutan? Unsa ni siya nga letter B? Hello? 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 Rushmon. Rushmon? Yes. Ikaw to na ako ganina nga gibabaan ko og telepon. Ispang takabi, ispang taka. Ayaw. Pag ay nag-question, nagnawag nakabanta ka. Atong question karon lahi na pod. So basin makakuha ka ani, o, di request dayon og greetings dayon, di ba? Oh! Pinakapaspas nga halas sa tibok kalibutan. Viper? Viper, unsa ni nga B? B as in Viper. Viper. Viper is, siyempre, kablo na ka, nagkatawa ka. Unsa ni nga letter B? Ball? Bola? Bongga? Hello? Hello. Hello, what's your name? Nerfy. Nerfy. Nerfy? Imo gyud ang tinuod nga name or imo lang naangga? Di, tinuod ako na mga pangalan. Mo ba unsa spelling ana? Nerfe. Ba. Kan. Sa akong papa. Ah, unsa na imong papa? Friend. Nefren. Efren. Ah, Efren. Okay. Ah, akong anak ako pong nganlan ana Ip Op. Ip Op ang anak. Ip Op. Ag duwag na dito. Ip Op. Ip Op Retsam. Mister. Okay. Nerfy. Unsa may imong answer na Nerfy? At taga asa gani ka, Nerfy? Opol. Opol. Ako akong tingog diya, kusog ra siguro imong monitor. Sige lang. Unsa may answer sa mga taga Opol? Buwa. Buwa. Toslo buwa. Ha? Buwa, buwa. Ah, buwa is mudagan ang buwa eh. Paspas kay mudagan. Nga snake na grabe kay ay. Saan ang tao? Pero mas maapsan ang tao, mga milya. Hello. Hello. What's your name? Arjun. Arjun from Alitbog. Malitbog. Ah, gwapa diya sa Malitbog ah. Nga mga mama. Ah. Sige, Arjun, unsay imong answer diya? Unsay answer sa mga taga Malitbog? Beast snake. B? Beast snake. Beast snake is. Yay! Sorry kay Arjun. Sorry, wrong, wrong, wrong. Ben, sa may maka-answer ani be, B ang nagsugod. Hello. R? Ah. Eh? Your name? Ibo birds na eh. Bobords! Sige, Bobords. One. Taga-asa kay ka, Bords? Ano eh? Eh? Ano eh ba? Asa man na? Ano eh lagi? Ah, dapit na. Ah, Claveria. Ana dia, Bords, ani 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 eh. Sige, anaan na nako. Bords, unsay imong answer dia sa Claveria, be? Baksan. Correct. Na, wrong ka ba, Bords? Please, manggun nga nim. Yay. Hinay, hinera ang baksan, hinera. Paspas pa sa baksan. Hello? Hello. Your name? Lori Lee. Lorelei. Yes. Taga asa si Lorelei? Lagas, Tingog City. Ba! Ano po ng MR diya sa Hingog or maihap lang? Yes. Pud ni. Ba? Unsa raman pud ang mga signal diha nga maklaro ang MR, no? Oo. Amo ra nang kuanan, butangan na namo nagdako kay nga tower diha. Amo ra nang padakoan og tower diha kay para tibuok Gingoog naka MOR na. Lorely, unsay answer nimo sa Hingoog? Black Mamba. Ha? Black Mamba? Sure ka? Yes. Nakapaspas nga halas sa tibuok kalibutan. Sige, unsay imong request, Lorely? Request lang ko, Runaway Train. Ha? Ay, train. Runaway Train. Run Away Train. Kinsa nagkanta na? By Sol Aslum. Aslom? Tara, siguro. Asylum, manggod. Aslom, ka. Oh no! Ba ka ng dili, saba. Asylum. Asylum na lang. Come on, get it in. Lang ko sa tanan taga Milagas nga naminaw og MOR dayon sa akong igsoon nga nagtapad-tapad sa ako diri nga si Lister. Ayay, mangutang. Sa mga So, thank you. Basin mangutang na imong igsuon mo ng katapad-tapad. Sige lang, bayran raman sad na. Sa may magtinabang ha, kita raman mag-igsuon. Di ba, ate? Lorely. Kabalo ba ka ang Black Mamba, dili ang color ana dili black gyud. Skin color is not black. It's Unsa di ay? it's their kana bitang kung manganga bitaw na siya. Magnganga na siya para makitaan nimo iyang tibuok. Tibuok nga baba black ang iyang kuan, ang color sa iyang dani sa sulod sa baba. Yeah. Oh! Drop sa kanang venom sa Black Mamba. Patay kang bata ka. Nadelikado ka. Oh, duha lang na ka-drop ha. Unya kani siya kung moatak ni siya. Kuanon ka kanang paakpaakon ka, balik na kag paakon. Untod nga ang venom mo abot sa imo, maparalyze sa imo. Oo, tapos ila dayong likuton. Dili ni siya mao. Maparalyze ang biktima ani. O gani silang mga Black Mamba, magbantay mo ani kay magsige mo og trekking. Adto mo sa kaning mga kahoy-kahoy. Na, maluksuan mo kalit ba? Ingana ilang style. Maluksuan mo gikan sa taas. Nako. Na, dili na flying snake. Muambak na siya kalit sa taas. Pag ano, agoy, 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 okoy, okoy na sa baba, be. Ambakan, be. Ana. Mo ni siya ha. So warning sa tanan nga mga mag-trekking diha. Ayaw gyud mo pa landong-landong sa mga kahoy basin na Black Mamba niya si babaw. Tapos kuan ni siya kaning one of the poisonous snakes in the world ni. Kabalo ka, ingon sila maapsan daw niya ang kabayo pero dili na tinuod. Maapsan niya ang tao magdagan. Pero kung makasakay na kang kabayo, at least makaikyas gyud ka. Oh, dili mapakan ang kalabayo. Ang kabayo. Oh, dili mapakan ang kabayo kay mas paspas pa ning kabayo mo dagan sa kaning Black Mamba. Pero kung magdagan ka lang, Black Mamba imong kontra, gikapyutan pa ka, di ni giwaklin nimo. Dagan na lang gyud, ayaw gyud paghunong-hunong. Na kay ay maabot yun. Oo, murag gugma ba? Yay! Sige na lang kagdagan sa akong heart. Yay! Bitaw, ito na ang imong requested song.